alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karon gisaulog sa simbahan ang pista ni Santa Maria Magdalena. Usa ni sa mga babayi nga disipulo ni Kristo o sa mga disipulo ni Kristo, mga apostoles, pagkabanhaw na ni Kristo, kani siya maoy unang nakakita sa nabanhaw nga Ginoo. Usa sa ni siya ka inila nga dautan nga babay, diin 7 kayawa ang gipapahawa ni Kristo gikan sa iyang kinabuhi o gikan sa iyang lawas. Naghatag kini kanato og kadasig og paglaom nga kon mo paduol tas Ginoo bisan unsa kadautan nato mahimo gitang balaan. Atong iyampo ang atong mga katawhan, labi na ang atong mga leaders sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod nga mo paduol og mangita sa Ginoo kanunay og mopuyo sa maong pagtulunan o kinabuhi. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato aron matuman kining atong mga proyekto na malit na tong slots, hatagan unta sa Ginoo sa kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, ang imong bugtong anak mihatag una sa tanan kang Maria Magdalena sa makalipayng balita sa pagkabanhaw, itugot nga pinaagi sa iyang pangaliya o panigingnan, isangyaw unta namo si Kristo nga buhi o makakita kami kaniya nga nagahari diha sa imong himaya. Kay buhi man siya ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa awit sa mga awit. Matag gabii sa akong higdaanan, nagdamgo ako sa akong minahal, gipangita ko siya, apan wala ko siya hikap lagi. Mibangon ako og misuroy sa syudad, sa kadalanan ug sa kasuok-suokan, gipangita ko ang akong hinigugma, apan wala ko siya hikap lagi. Hitagbuan ako sa mga gwardiya nga nagpatrolya sa syudad. Gipangutana ko sila, wala ba kamo makakita sa akong hinigugma? Apan sa pagbiya ko gayud sa mga gwardiya, hikaplagan ko ang akong hinigugma. Ako siyang gikakos, ug wala ko siya palakta, hangtod nga nadala ko siya sa balay sa akong inahan, sa lawak sa nag-anak kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. O Dios, ikaw ang akong Dios, nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong kalunon. O giuhaw ang akong kalag, sama sa yuta nga uhaw. Walay kinabuhi o walay tubig. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Sa ingon nagsud-ong kanimo diha sa santuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kayang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Sa ingon niini daygon ko ikaw samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkiti, mabusog ang akong kalag. ug sa masadya nga mga ngabil, magdaig kanimo ang akong baba. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios.
Ang Ginoo anaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa bakba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya, mitikubo siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus. Ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila man gud nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti niini, milingi siya og iyang nakita si Hesus nga nagbarog didto. Apan wala siya makaila nga si Hesus di ay kadto. Day, nganong naghilak ka man? Nangutana si Hesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya, kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Og si Maria mitubag kang Jesus og miingon sa Hebreo, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya, giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa, kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto hinoon ang akong mga igsuon og suginli sila nga moadto ako sa akong amahan og inyong amahan, sa akong Dios og inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo og nga gisultihan siya ni Hesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Dili sayon ang pagpangitag Ginoo sa atong kinabuhi. Lingi ay mong tupad, ing nakapila na ka nakakita Ginoo. Ing nakuno. Nakapila na jud ka kanang kita jud ka Ginoo ba? Ambot lang. Mao na daghan kayong nangita as Ginoo. Bisan si Jesus naingon man, moabot ang panahon nga mangita mo nako, pero dili gyud mo makakita nako. Pero si Maria Magdalena nakakita ni Jesus. Ug ang mga santos ni testimonya nga nakita nila ang Ginoo. Mao nang ang ilang kinabuhi nahimog yung balaan kay nakakita sila Ginoo. Gitawag sa ninato sa ato karong panultihon labi na sa theological analysis nga faith experience. Mo nang daghan kayong mga tao karon na nangahimong leaders sa dagkong mga relihiyon o mga sikta tungod kay duna sila'y encounter with Jesus. Ana. Nya kun wa ganitay faith experience nga ikasuporta nining atong pagpanaw sa pagtuo dinis kinabuhi nato sa kalibutan, maglisod gid tag sustener. Dali kay tang matumbas mga tentasyon sa lipat-lipat sa kalibutan, dali kay tang
basta wa tay faith experience. Kana bang kasinatian sa pagtuo. Nya unsaon man aron makasinati tag pagtuo. Ang una gyud nga buhaton matud pa diri sa atong unang pagbasa, kinahanglan gyud na atay gugma sa Ginoo. Motong naingon siya, gipangita nako ang akong hinigugma. Kana bitang mangita ka sa imong hinigugma, di ka maluyag pangita, no? Ako inomdom ko sa una, kamong mga nakasuway pa nga wala pa ning text, suwat-suwat pa to, suwat-suwat ba? Mopadakag suwat karon, sunod buwan pa na mabaslan. Labi na ang imong gisuwatan tuas layo-layo nga lugar sama ng Manila, labi na gawas nasod na usahay duha ka buwan. Nya kanang duha ka buwan excited kay ka nga makabasa sa iyang response. Duha ka buwan ang imong joy, ang imong excitement. Di pa karon nga bisag tuas Amerika ang imong higugma, usa lang nimo ka text, mag-expect na ka nga few seconds or few minutes after makadawat na ka. Nya dili gani ka kadawat mo abot ng mga 3 ka oras, maglagot na ka. Kana bang mubo kay tag pasensya. Kani manggong nahigugma nga tao, taas kay na siya pasensya para sa iyang gihigugma. Kana ding mga inahan, ako mag-observe man ko, wa man ko nakapaanak, pero mo-observe ko ana mga inahan. Kanang gihigugma ninyo ang bata, tanawa ragod, maghilak ang bata, sige lang yun mong kanta-kanta, siging kanta-kanta. Ana, niya, ano man bibing, ano man, tiyabaw na sa naman, sige lang yun. Ako nalay pulan maminaw. Sama na siya diyon. Diagi ka usa nagkasakay mi ba sa eroplano nya ang akong luyo na ay bata nga gida nya magsige siya Tagalog ba ano okay so lang kay hapit tala mi mutugpa hapit lang sa maor ta bata ano man ay wala ano. Sige nako kabuutan niya ako diri na irritate na kay ko kay wala ko mahigugmas bata pero ako pati itong bata pailom sa go taas kay pailom ang nahigugma. Ngi ko na be, lingi ako na imong tupad. Ing na nahigugma ka nako. Ing na ko. Mo na kanang mga asawa nga nahigugmas ilang bana, taas kay na siya pailom. Di na siya maluya, di na siya mapulan sa iyang bana, di na siya magyaw-yaw. Pero kana ganing asawa nga gamay lang kayong sukwahi sa lihoks bana or sultis bana sinta dayon wa nay gugma way gugma og di sad na siya kakitag bana bisag na siyang atubangan ang iyang bana di na siya kakita nya kay di man siya kakita sa iyang bana samot nas Ginoo narabay daghan palaaway kay bana nya kusog kay mo simba kay nangita Ginoo unsaon imo pagkakita Ginoo nga wa mo gikakita sa imong bana una niingos Kristo nga usa ka kabakakon aw si San Juan ba to sa iyang ebanghelyo bakakon ang tao nga nag-ingong nahigugma sa Ginoo nga dili niya makita unya naglagot sa tao nga iyang makita kay ang tao mao ang imahin sa dili makita nga Dios the image of the invisible God mao na ang tao muna kun mangita dayta Ginoo naagi tay gugma o kinsa may una natong higugmaon ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, higugmaa ang tao. Kana yung tao mo higugmaa. Ayaw nag-ilisig iro, ayaw ilisig manok, ayaw ilisig iring, ayaw ilisi ana mga stuffed toys kana mga unsa nang tidiber o uban pa diha hasta pa mga unggoy-unggoy mo igakus-gakos diring unggoy hagkan-hagkan at tidiber. Hagkin ang bana nimo ang naong murag unggoy. Atong no gatong tidibir mga leon-leon imong unlan-unlanan unlanin ng bukton anang imong bana nga porting hubuga ana gaksa-gaksa ng imong asawa nga sigak ig mata porting ng sukua kanay gaksa piti-piti juga sa tamparos ana adto sa katong tidibir nga di mo baos adto masakang adtong iro magtilap-tilap ng iro mo tilap sa tunimo kay imo man tumpet kana tilapin ang asawa ni mo ng sigak ig mata kagot ng ngipon sa kalagot niya luod na kaignaon kana tilapi di ba
Kita juga diha Ginoo. Og mao ni ang ikaduhang paagi nga makakita ta Ginoo. Diin man gipangita ni Maria Magdalena ang Ginoo didto sa gilubngan sa Ginoo. Didto sa simbolo sa kasakit og kamatayon sa iyang gihigugma, didto niya gipangita ang Ginoo. Pasabot di ay makita nato ang Ginoo diha sa atong mga kasakit og mga kalisdanan. Ayaw pangita Ginoo dito sa mga carnival, sa atos mga Disneyland, ayaw. Diha pangita as Ginoo, hain ka gisakitan kay naa diha ang Ginoo. Moto si Maria Magdalena gasigig li sa lubnganan, sakit kay na magsigi kag tan-aw sa lubnganan sa imong gihigugma, di ba? Pero siya matug. Gasigi siya dito bantay sa lubnganan, nya gahilak. Kamo, kung sakita na mo sa inyong anak nga nisuyop, zaman, inyong pangitaon ang Ginoo, anang siga kaig mata ninyong anak, kagot ng ngipon, o magsigi mo yaw-yaw. Anak. Kung ang imo rong silingan, gasigi nagmaritis nimo, gikuan ka, gilibak kag maayo, gidaot na ka, gikural pang inyong agianan, nga sa una ra ba anha na magpangayo ag bugas sa inyo katong ga-eskwela pa karong naka-abroad na dato na gikural na nung inyong agianan nya mosinghag pa nimo mangita ka Ginoo anang tawhana o magyaw-yaw ka unsaman yaw-yaw no dayon ka ingon buang burag unsa sa una da burag unsa ana ay ayaw pangitaa ang Ginoo diha ana nyag masakitan na mo sa inyong pari unsa man mangita mo Ginoo o mobalhin mo laing parokya mga animal pangitaa ang Ginoo diha tutukin ang naong pari nga murag yawa hay kang Ginoo ani hay kang Ginoo ani yawaan makakita lang kang Ginoo diha sa imong kasakit basta nahigugma ka. Kaya ang Ginoo naagyod sa mga nasakitan. Di ba niingon siya? Bulahan kamong nagsubo kay lipayon o hupayon kamo sa Dios. Blessed are you who mourn, you will be comforted. Kinsa may mo comfort nato, kinsa mo console nato, ang Ginoo. Muna, ug na kay kasakit, go through it and God will show Himself to you. O basahon na to ang Biblia, diha gid sila nakakita Ginoo sa ilang mga kasakit, labi na ang kaning kinabuhi sa mga martyrs, diha gyud. Tanawa ra gud ng mga tao nga napriso, ako siya 5 man ko ka tuig sa prison ministry sa atong archdiocese 2014 to 2019. Ang mga piniriso dito ba sulod nasa diyo ko'y kailang mga grabe gyud ka mangtas na muhimog mga krimen sa katilingban pag abot dito tuwa na sila sa prisuhan ba tang kusuga mo rosaryo sige paghikap anang mga sinaw na kay nang ilang mga ribulto dito sige hikap nya magmisa ko nya nay kandila ingon aning kandila ighumas misab hakpon pa nahasta ng sigas kandila ila nang ano ni aplas dire ana kana mag-ana ko holy water aso saurong holy water pero din his gawas dinhi nga lipay pa kay sila ana asa musod og simbahan pero mapriso kakita jud Ginoo naago dito'y bangis kay tanan nga hadlok ay metos una pag-abot ito gana-ana no simba na ko padir ana buta na kayo padir paminata dre nako naong bias panuay ni amin naman amin mo amin pero sige men kita atos gawas asa mo amin nya daghan sa gyud nagikas prisuhan paglaya nahimo na gyung transformed daghan didto sila nakakita Ginoo sa ilang kasakit. Muna kita,
na naganitay kasakit, ang ato ding isulti, niya na'y Ginoo dinhi. Sakitan ba ako aning pagka-transfer na ko sa Compostela? Kay magpasan man ko og 70 million ngadto. Sakit nya nindot man ta dinhi. Kay mo lagi akong giingon, murag comfort zone ba? Tuloy-tuloy na ang ating ligaya dinhi. Natay kapuy-an sakto, natay mga facilities sakto, naanad na sa dato mga donors dinhi. Igabot na ko dito, wapay siguro kung napabatay donors dito. Ikakita niyo na kung to ako nagmisa, basig mo ingon mo, Father Daddy, natadya. Wala na siya San Vicente. Ay, nana ba? Mura bitag na ay worry, na ay pain, niya magdapa ka aning ni ang 70 million, niya maligya sa tagslat, hinay kayong halin. Mao nang sakitan ko, pero karon sa akong pagpamalandong karon, nakaingon ko na ay Ginoo ani. Lord, I will encounter you in Compostela together with Santiago. Santiago Apostol, kay ba mo Santiago Apostol? Kana diha sa tanang 12 ka apostoles ni Kristo, siya ay unang giputlas liog. Kana si Santiago Apostol mo na ay unang giputlas liog sa tanang apostoles, giputlas liog ni Herodes. Nya pagkakita ni Herodes nga murag ni epikto kay nangahadlok mang mga followers ni Jesus, agi sugo day niya si San Pablo kana Saulo pa na sa una, out ni sa mga Hudiyo ba, sige atakihan na nagmaayo ang mga Kristiyanos kaya nangaratol na sila. Kana siya unang giputlas liog. Aw kaning 70 million gisigihan naman tagpaningil anis uban. Way siguro adto jud ko maputlas liog dito. Na rescue hala niyan yung akong liog, ha? Anak kita Ginoo sa atong kasakit. Amo na, bisag nasakitan ta, sige lang gyapon tang update sa atong slots. Di ba? Maura man itong kalipay nga natay halin ginagmay o dinagko, halin man gyapon na. Ang atong ganahan pa mo maminaw ako mong updatean. Sige Ang atong God's reward and complete elation or grace, mao ni atong ibayad sa 70 million, 10,000 na 130 kaslots ang atong halin. Nya 689,870 pa kaslots ang available, 100 pesos per slot. Ga-imagine bitaw ko na ko pila kaya kung edad nga mahurot ni kahalin ini ang slata, no? Nga dugay man kay sila mo palit, pero sagdi lang basig mo kalit lang sa kadaghan. Nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,045 naka challenges ang atong nadawat. Nya ang ato sang Christ Transforming Union with Mama Mary katong si Tio MM nga mao na niroy atong gigamit pag construct og mga balay katong 12 ka balay. Napo na lang kabalay atong konstrakonon. O niya nakahuma naman tagduha. Ang atong halin 6,401 na, 599 na lang ka slots ang nahibilin. Wow, pakyawan na ninyo 599 tag 100 pesos. Unya naani siya ay 61 slot challenge nga tag 6,100. 32 na sad ang atong nadawat ka challenges. So atong pakpakan ang tanang namalit ni ini. Salamat kayo. So unsa ning slot nato, ang pasabot anang slot, ang minimum donation na atong ihatag. Sa pagkakaron 100 pesos ang atong minimum donation. Unya wala na nay limit sa maximum. Bisag pila pay amount imong paliton, nya kwintadahon ta na per slot, per 100. Unya unsay madawat nato kung mapalitag slot, kining mga grasya nga atong gititle sa atong slots. Nya unsaon pagpalit, hala balik na sad, sundan ning atong official information, atong mga bank accounts unya kining atong bank accounts or inyong i-GCash. Tanawan ning ato mga GCash accounts. Ang ako puno na for this month, ayaw na kong padadi. Unya pwede sa kwarta padala officially sa akungan or any name aning atong gipakita dinhi.
aron dili mo ma-scam. Nya tan-awa sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod sa pagkakaron pila na ni ang atong subscriber 257 murag 258 naman tingali na 1,000 ang bag-o. Mauna siya ang atong official nga YouTube channel. Kani sa tan-awa sige kay ani sa dinan ipakita kining atong mga official information. Ako lang ning gisulti ninyo padayon aron magkasinabot tas pagpangita Ginoo. Pulusta kamong mga online parishioners o mga territorial parishioners nag-ambitay ta nining atong mga projects dinhi. Kining atong mga proyekto dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, kining atong nanindot na nga simbahan, nakapalitag mga yuta, nakatukod tag kumbinto, nakatabang tas kapilinya di Fatima nga matukod to, ug uban pang mga proyekto sa Archdiocese, nakatabang tag mga sobras 20 ka mga parokya, Luzon, Visayas, Mindanao, nakapanghatag tag pila na ka thousands of bugas nga tag 5 kilogram lain-laing pamilya. Kining tanan ato ning ginabuhat tungod kay nakakita tag Ginoo. O nganong nakakita tag Ginoo kay ang atong replyan, ang atong gipaningkamutan pag handle ang mga kasakit, ang mga sakit nga sitwasyon. Kining atong simbahan buslot to nig atop sa una, naggabuslot na ning kisami, 70% sa tiles na nga tangtang na, wa tay kurente dinhi nga enough kurente, wa ta ni yuta ana, wa matransfer ang yuta, wa tay building permit, occupancy permit ana, o kaluis Ginoo kining tanan karon mga 90% na human na gid nato. Wa tay kumbinto karon, napatay kumbinto with matching elevator. Na siya. Ato ning nabuhat. Ang kantidad ani, ako lang yang himuan og summary, one of the Sundays nga moabot akong i-report ninyo. Pero mao lagi ang resulta na agyoy 70 million nga utang pa. Na palit lang gyapon tag slot. Og dinhi ta makakita Ginoo. Tanawa ikahurot aning 70 million. Kung mo palit lang gyud mo kamong tanan nga nakabati, palit mo tag sa kaslat bisag once a week lang, makakita kita how our love for God and for the church works. Mahuman ra dayon ning 70 million pesos. Mawa ra dayon ni siya. Mura ra nig hangin mawa. Nya makaingon ta, gaan ra man kay Father? Nakakita na ka Ginoo. Gaan ra ba? Pila ra go ng 100 pesos? Ihatag nimo. Nya do na si usa 100 pesos. Ang tod niya abot na tag 258,000 ang nanghatag og 100 pesos. Sumna nga ana, dali ara kang mawa sa 70 million. Ambot makasabot baka mo ani, sige na manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, uban sa gugma ug pagtuo ni Maria Magdalena, malaumon kitang mudangop sa atong Ginoo diha sa atong pag-ingon, mapuangorong Amahan, dungga kami. Mapuangorong Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan sa Dios mabag-o diha sa nabanhang Kristo ug magdala sa iyang mensahe sa paglaom ug gugma ngadto sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, dungga kami. Nga ang katilingban sa mga matuohon magsaksi sa pagkabanhaw ni Kristo, pinaagi sa ilang panigingnan ug sa ilang kanunayng paglikay sa sala, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, dungga kami. Nga sila nga anaa sa mangitngit nga lubnganan sa sala, makakaplag diha kang Hesus og kusog ug kadasig aron mobangon sila ngadto sa matinud-anong pagkinabuhi sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, dungga kami.
nga sila nga nawad-ag kadasig tungod sa daw dili mabuntog nga pag-antos, makakita og kaisog diha sa kabanhawan aron padayon nilang kaplagon ang mas maayong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Mapuamorong amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mapuamorong amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Mapuamorong amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors og donors sa atong simbahan nga mihatag og financial og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Mapuamorong amahan, dungga kami. Nga sila nga mihalina gikan ni ining kinabuhia, pasayloon ni Jesus atong manluluwas sa ilang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Mapuamorong amahan, dungga kami. Amahan nga nahigugma og nag-alima kanamo, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo sa pangama ni Santa Maria Magdalena, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing kasing. Gining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad alang sa paghandom kang Santa Maria Magdalena nga mitanyag sa gugma nga gidawat sa imong bugtong anak, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakiguban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi
managan kami nga madaugon og makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya diha ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos nagaawit kami sa pagdaig diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang kaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga
sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinulualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mananaw sa kanimo. Atong ipang-ambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulang lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your
your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. Ang santos nga pagdawat sa imong mga misteryo o Ginoo, makapuno unta kanamo sa makanunayong gugma nga sa walay hunong nakapahiusa kang Santa Maria Magdalena, kang Kristo nga iyang magtutudlo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang kalipay nga Diyos nun. Nya mahitabo ra ni kung makakita tas Ginoo. Nya unsaon pagkakitas Ginoo, higugmao nato ang atong mga pag-antos, mga kasakit. Salamat sa niantos uban nato, pinaagis pagpaambit sa ilang mga kwarta, pagpamalit sa atong mga slots. So padayon tagpalit sa atong slots, ang atong God's reward and complete elation or grace, tag 100 pesos per slot. Nya napay 689,870 ka slots nga available. Nya naa say 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong CTUMM or Christ Transforming Union with Mama Mary, para ipatukod nato sa mga balay, napo na lang kabalay ang kuwang. 599 na lang ka slots ang nahibilin, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 61 slot challenge, nga tag 6,100, 32 na sad ang atong nadawat. So atong pakpakan pag-usab ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Padayon mong support sa atong YouTube channel, kaning Padresiano Ubod. Ang tanaw ninyo, ang subscriber, 258,000. O niya, view, like, share, subscribe every day. Aron mas daghan ang mga tao nga atong mapaambitan sa atong mga pamalandong o maka-income sa tagamay sa atong parokya para sa atong mga charitable expenses. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nagulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba